Hi guys, madung adlaw na tang tanan sa karong adlaw day guys nagdakog lubaang kayla ay way lingaw. Mangita mi kamuti at tuliksig makakita ba mi. Si nanay to aning simba si Aliana natog pa. Naslik sila. Hi kabi. Nas kwanta rin guys skin naglaag tasud paubagi jang mga amigo. Hoy panda. Tatarabi ato tas kamutihan. Buhi nag-ubang pitsay guys oh. Ayaw be. Dito nun. Ay, gilabog ni mo lang makatunod. Nanagka na rabang uban no. Salamat sa Ginoo kay nabuhi kitanom na mo nanay. Unta di na udlon. Tara. Lagpanda. Bali-balitok. Makakita baka tadani nga grabe mang bante ka. Nagkinahanglan man pud si Trivers og kamuti kay moadto ba to si Jag luon ba to kalapi asa to karong sa tong adlaw ma ja ning tos na mga muti ja ning simba pa man si Ja mo kuan ko mangita-ngita ko ba kay basig na ning duso kay grabe mag-init ja gahi gani kay rang inita i-try ra na ho guys. Ato. One down. Mga gipatan mo. Dapat ko guys. Uli na mo, Ken? Naibunga da malbiri, panguhanin do? Ato isa? Naiuban nga mo duso. Sana all mo duso. Maaf oi. Ora pud to. Bagad. Mana? Kemana siguro no? Aray. Sinanay kay haniti mga muki. Duhara yang nakita o tulo. Dahil bida Alexi patungod-tungod. Hi guys, dara ka mong kuha guys. Nalipay jud ko, makalipay ni mga muti. Bisag sakit sa kamot kay grabe lagi pang kagahi kay wa may uwan-uwan na sa kabaldi, wara ka puno. Niundang na ko kay mamubo pa ko mga buwak ug okra. Diya magdigamo pa po ko kay sinanay diya pa tumauli kay simba man. Na makada just Trivers adtos ijang adtuan ngini ka unsa tong pitsa sa jam adto luon ba to or kalapi asa to luon be maluoy man pukog sinanay magsigtuad-tuwa dari mga muti kay dadan lay kunong Trivers ja man koy lingaw mo nang nangamuti ko salamat sa Ginoo kay nagrasyahan po na dagko buaw dagko buya guys. Lami pa anta mga muti kaso kay gibutan magang kamot. Gahi ka jukuan.
Gahi ka jugjuta kay nang liki. Kamay mag-aho. Dagko guys na. Nasamdan raman kay kuan. Tarabi. Kay si Aliana pa Nakon. hapbaten pa to kay nadaga mas Aliana ron. Ilisan pa tog napkin. Mamubo pa pugkos mga tanom. Matabag ko ma. Tara na. Let's go. Kamuti. Makalipay mga muti guys, makawas stress. Dapabi oh, sayang bi. Sorry. Sidsag duha palihog. Uli na mi. Katagak-tagak na. Okay ra kay na lingaw ba pag pangamuti. Kana kay sayang. Tara. Migding agpa ko. Aw mamubo sa kuona kay sa pa magding. Ako di mamubo ma. Yaw oy kay bugat. Sakas alya nagnatuog pa ba? Tay! Dagang ko'y kamuti. Ah, Daghan ko'y kuha kamuti. minsan. Ako. Wala ka mga mati. Dahil sa kabalde. Ha? Wabe, sa kabalde. Hindi larot. Wa, oy, tiang. Tay ka matay, dagka lagi tay. Bebe. Gilarot ko na. Bebe. Eh, Daghan tay. bakit ka nang gawin? Dara, dara. Gagmay aguban. May dagko lagi. Nalagi dagka, nang letak. Gahi raman. Nang letak. Ano dito, walang tukatugod. Gagmay Asa ko. mo niya, asa mo niya. Wala, lagi pangamuti ra. Ingay man nanay mo, dakon stiri. Atos, asa to tayo, kalapi loon. Tayo loon, kalapi. Doon, kami doon. Okay, doon nila. Loon. Asa yating. Julie. Tara, be, kay mamubo, tabi. Magkawin naman tagwa na dagko. Basta magkuhan. Dapi nga, tagwa. Ito nga. O pa yung malakit pa pagamutin. Wa pa siguro, na pa may daghan, na pagay daghan gagmay, kipang balik ra. Ano kapin ng dagko mo? Tara na, be, kisi Aliana. Lalalala. Kamalisid ako. Ang puwas ang naong. Oh my God. Yan na! Yan na! Mata na panauga na kay pa hapbaton. Dili pag bata sabi sa mag-snack. Hi guys, damis na na sementeryo. Nanuaw sa ijang mama. Pila na ron kakuanay? Dari raman siguro tunay. Da. Katimaan ko. Hindi ka katimaan pa. Lapas-lapas naman ka, tabi. Nay, pila ka tuig ni Ronay? Kaya naman pa ka na. Ha? 1983, namatay. 1983 namatay. May kagma, di nami. Sumad ron? Kalandong. Alawa malagi, nagdot ang kandila dari. Waning duwaw. May istir, bukan sila. Day kuanay, tasa na. Anak paburag ag kuanay. Kandila. May galing, mga rin sila. Wala lagi ning duwaw. No, iraman, way buwak. Bakit? Importante ka ng kandila. Dumanag sa buwan. What is at istir mo duwaw? Mingaling sa dyan. Yung bata, o dyan hapon. Basta karoon na ito. Hapon siguro. Sa mga bahay. Na, di mamasiga galang lighter. Siga, hangin naman.
Sila na pa. Kuan. Wa may nakahinumdum. Ganun po ginagapon. Sila day na imong mga igsuon. May labot sa ang isuon. Aw, Taris to man ang inahan. Ugangan na ni. Ugangan. Wa gadi inagdutan na kanina. Napong makadag cellphone. Sana po ang tawag sa school. Pahibaw na bitang hapon. basig karon pa. Hi guys, nauli na Miss Nanay. Gikag minteryo og nilahos gikan tunig merkado. Mahal na karni na no, 380 kilo. Mahal makarni. Karni halak baka maninay. Maka di. Maka. Ay smell baka. Ito maka. Di. Maka. Buwad po. Dito ni mawa ning buwad namon ay manilay. Sa ning buwara nay hawl-hawl. Adi, budloy na. Aw budloy di ay. Yain pagkasig. Gipon ano ko rito nga gipalit na sinagi. Ano itong buwara? Ako, ang hanggang. Ami sa pan palihog be, dahil papay do. Papay. Buwad eh. Hindi man mura at Gili saan mo sa alyan nagnapkin be? Naalamin ang kay bagong buwad eh. Bagong binuwad ba? Ganga. Wa man si Kuya Ilis nagjakit ra ko na. Ako mag-ilis. Ara ko dyan muskap. Ambil ang chocolate sa rep be. Katang kanan. Ambil lagi. Kurang iganga. Iman makuan. Panghatag sa ita. Yay! Nagkaanam naman ni gamay. You're so very undangin na. Siyang kuludo dia. Chocolate guys, kanta guys. Pagpudya lagi mo ginuo ko. Labing iganga. Kamu po, sige po. Nangimasa kalya na? Uyak. Kasi nagtaod sa nakin. Ikaw? Kita. Palimot na ko tama. Nagahi aman di. Dari makuan. Awa ko nisi. Nagmuriksing man yung mga naong. Mura mga sigbin. Pare sa dikon din tayo. Anong gahi ah? Kamot, grabe kamot. Pagalit ka. Magnaong mga tsukulit. Hay ko sa papadunak tayo sa. Ijajak ko. Hindi na pala bias Aliana. Kay hyper. Kanay. What the hell? Relax. Kasuot ko ba Ayaw, maba. Pusa. Da. Kanta guys, tsukulit. Ikag Korea. Nabali na noon. Si Lexi na yung nagtudlong. Aliana, nagpatawad napkin. Kuan pagka. Practice kaya hapit na kamadaga. Dako. Pang night, manggutong nga napkin. Mabait ko doon na lang. Ano mas direk? Napkin si Tirek. Ha? Napkin. Nay! Basta magluto mo yung sugar na kay silihan din sa pagano. Adjaw! Niligo ko ang Nagila ba ako? ringo ka. Alis ko mo rin. Sa kasunod mo rin.
Paan? Sabo-sabo na. Panta guys. Panta. Naghalang-halang sila manok, Bisaya. Ang susudaan. Tinabaw. Kani? Kani? Di ka maukod-kod sit ere? Manok bras ini guman ha. Kilakan dapat ikunin mo. Bantay ka na ha. Preso na gano'n mong ipon. Ikaw. Price ba na? Sukal lima. Asli na. Yatag ning na yung chocolate. Di ko makaan. Di na ko.